tanan ayaw ihikaw ang danag sa adlaw ning kalibutan puno sa kasakit. Nining tanan padulong sa imuha ning dughan ko sa kasubo in taon hupayan. Ikaw ang iwag, o Diyos ko, in taon tudloi ako sa dalan nga pagalaktan padulong kanimo. Hatagi ako sa paglaom, taliwala sa unos ug dag-om. Sa taknang tanan, ayaw ihikaw ang danag sa adlaw. Sa adlawng tanan, ayaw ihikaw ang danag sa adlaw. Daghang langgam guys nga nagduwa-duwa sa among baybayon oh. Maya matini guys oh. Lahi putong lovebird, murag maya ni kay puwag balhibo oh. Daghang panglanggam nga maglakaw-lakaw ni amo ang dapit ani guys kaha kay linaw dili banha ka ere ba banha lang magnaipambot to. Usay po sa mo saka na sila sa mga dagkong punuan sa kahoy guys sa maani oh na magduwa sila ng mga sanga. Salamat lamang po ko guys kay parang dili bitaw mingaw. Na makalingaw tan-awon ng mga langgam oh. Na nagisam ako ang duol. Gagmay ra ng mga maya no. Uli nag ako ang anak. Kini si Aladdin guys gikan pa ni sa Sagbayan. Mga 2 ka adlaw naman ni si Dia tulo. Uli na po siya sa Valencia guys kay eskwela na mga bata. Unang niya na po siya sa Valencia kay bakasyonista mo to siya sa Sagbayan guys. Ambot og daghang ba kanig isda kay nakapatimbang man. Nihapit nakabaligya si Jaday.
Nalangan magugo kay gahatod ko kwartang juan ba? Nanagat na gabi day? Tiger. Di ra ba ni mo tan-og kamera basta tawag kong Tiger. Bella, Bila. Di pud managa do. Daghang isda Lex? 5 kilo raman. 5? Ha? Arang daghana de? Mingaw ka do 5 kilo. Ago. Grabe naman, 5 kilo dyan. Pakubaan, maning mo ning uban. Si Manong may daghan, tingali na. Ah. Ayaw sa ikonde kay manubin. Ha? Nangirita to. Sana ako isda uwas. Nuwas ako. Mao. So manupin ang asda mo na kayo nun. Mara lagi pagkuhan isda. Tapos isda. Daghan di ay. Dugay mo gustuan kay namalit pag sudanos gawas. Wa ko kabiyo niya guys kay nilakaw manggod ko. Sudano na lang ni atong makita guys. Pilang lugas. Magsilo si Jan, no? Silo sa kaadyo. May pas tiger, kay buutan, dili lihok.
baby. Baby, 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 baby. Baby, baby. Hello. Sayang. Dance. Dance, baby. Hello. Lah, mau ihap na pekerjaan? Oh. Oh. One. Two.